Ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Unsa may rason nganong mulauman ka? Nakasulay ka ba pagpasabot sa laing tawo nganong mituo ka sa imong gituuhan? Sa unsang paagihaman nga kanang maong paglaom miapekto sa imong inadlaw-adlaw nga pagpuyo? Kini ang mga pangutana nga gipangutana ni Pedro sa iyang mga magbabasa aron pakigbisugan. Ni ang mga pangutana ni ang mga tubag sayon. Ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios sa kanunay nanginahanglan og pag-antos ug pagsakripisyo. Ang atong paglaom diha kang Kristo, paglaom nga nagtawag kanato sa pagpuyo, uban kaniya didto sa langit, maoy mo pamatuod sa matagutlo sa atong kinabuhi. Kinahanglang mao kini ang sukaranan alang sa matag desisyon nga atong pagahimuon ug sa matag aksyon nga atong pagabuhaton. Ang Espiritu ania sa taliwala kanato, maglig-on sa atong paglaom ug magtabang kanato sa pagpuyo diha sa kamatuoran ug sa katarong. Pamalandong. Ang akong matag desisyon nga gihimo ug ang akong matag aksyon nga gibuhat nagpadayag ug nagmatuod ba sa akong paglaom diha kang Kristo? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanang diha sa yuta, awitig pagdayig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ingna ang Dios, pagka makataha sa imong mga buhat. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasimbaha ang tibuok yuta ug paawita ug pagdayig ngadto kanimo, paawita ug mga pagdayig alang sa imong ngalan. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat sa taliwala sa mga tawo. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gihimo niya ang yuta nga mamala ug ang kadagatan latas sa suba nang lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan.
Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios samtang ipahayag ko unsa ang iyang gibuhat kanako. Dalaygon ang Dios nga wala magtungina kanako sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua pasidunggin ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod kang Kristo maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kun nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang Espiritu sa kamatuoran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay, ang kalibutan dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan, ug kamo ania kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.